Kanhi Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. gitugtan sa Manila Regional Trial Court nga makapiyansa. Base sa 29-page order, gigrant sa korte ang motion to post bail sa kampo ni Teves. Ang kaso subay sa pagpatay sa usa ka Lester Bato, ang bodyguard sa usa ka Basay mayoralty candidate niadtong May 2019. Gimando sa korte ang 120,000 pesos nga bail kang Teves. Makabayad man sa piyansa, apan dili gihapon makagawa sa prisuhan ang kanhi kongresista kini tungod sa patong-patong nga mga kaso kalabot sa Pamplona Massacre niadtong March 2023. Apan matud sa iyang abogado nga si Ferdinand Topacio, ang kamanduan sa korte nagpakita lang nga huyang ug politically motivated ang kaso batok sa iyang kliyente. Lakip sa mga kaso nga giatubang sa kanhi kongresista mao ang murder, attempted ug frustrated murder. Nunod sa pagpamanhig patay kang kanhi Negros Oriental Governor Ruel Digamo ug siyam pa ka mga tawo sa lungsod sa Pamplona niadtong March 4, 2023.